Partido ni Vice President Jejomar Binay nga United Nationalist Alliance kun una mupay gayon og political rally sa New Cebu Coliseum ugma adlawng Biyernes. Tungod niini, miabiso na ang Cebu City Transportation Office sa ipatumang rerouting sa downtown Cebu. Siradan sa mga sakyanan ang mga dalan sa San Siangco Street gikan sa Leon Quilat Street ug Borromeo Street sugod alas 6 sa buntag hangtod alas 12 sa udto. Apil niini ang agianan sa mga sakyanan sa E-Mall dapit sa may San Siangco Street. Hinuon gipasalig ni CCTO Executive Director Ray Gialon nga walay mahitabong traffic ugma sanglit na pamatud-an na nila nga epektibo ang traffic plan sa mga miaging kalihukan. Panguluhan ni Binay kinsa mianunsyo nga modagan pagka-presidente sunod tuig ang Visayas wide launching sa maong partido. Tambungan ang maong rally sa mga miyembro sa una sa tibok Visayas apil na ang Team Rama.